kala. Bawa family nga itong nanggingking musisan. Sa all family, may isang kabuntagon, Gafalis family. May isang kabuntagon sa Ilyo family, nga itong ng mito, suban sa tanan makaigsuonan. Habang family nga ito sa kang Nanay Nara. O sa ibarang family nga ito kang Ruel Analisa, uban sa tanan nga makaigsuonan kay Galan, kumusta ka mong tanan. O sa Rapir family nga itong Dario Aini. Escobar family nga itong Dolores Mating. Dagno family nga itong Jigar Lindor Terrains. Ayunan family nga itong Luigenday. Molanta family nga itong Toto Sosa. Sweetie family nga itong Matsigiliban sa tanan nga makaigsuonan. O nga ito kang Danilo Kabagtulan. Si Lucia family nga itong Ilan Margin. Kamayan family nga itong Sandro Alma. Gumabon family nga itong Noel. Mantak family nga itong Edgar. Kilusa family nga itong ng Bibi Lablam. O sa Langkasan family nga itong Mami uban sa tanan nga makaigsuonan. Kumpasan family nga itong Jojo uban sa tanang Tibok Panimalay. Ako no family nga itong Vilma Christopher. O sa Rodriguez family and Palad family. May misang kabuntagon. Kumusta ka mong tanan. Ang ginamagapanan kutob sa mabot na itong kahimanan. May misang kabuntagon. Sa tanang mga barangay official o enforcers, makapulisan kasundalo. Welcome na itong programa. Morning Prayer Edition Online Coverage. Og sa tanan natong mga kaigsunan ning mga kapanahonan og salamat sa Ginoo nga ning maorasa. Ana kanunay kamo nagapaningkamot nagapanimbasog. Also happy being adto kang Pastor Alberto Siman sa matud pa niya sa umagang pagkagising pangalan mo'y pupurihin. Puso ko'y mawit para sa iyo. Good morning Lord Jesus. Dakilain ka, purihin ka. Hallelujah. Hallelujah. Okay, maraming salamat po Pastor Alberto Siman. Pagpalain ka rin ng ating Panginoon. O katong mga nangahide nga mga komento. Dito na natuto siya pagtagad sa unya sa matong pag-replay na nato. Kada ka natong nangahide nga mga komento tungod sa mga kaigsunan nato. Ilabihan kang mga abdi kayo. Salamat sa inyong kasing-kasing nga adunay pagkamatinghaon. Panalanginan kamong tanan sa Dios. Dili man kita makabayan, pero nasayad ang Ginoo kang tanang pagdapatan sa tumakamot panalanginan sa atong Ginoo. Okay, dalaygon na atong Ginoo. Salamat kanimo. Magandang umaga po sa iyo Pastor Alberto Siman at saka kay Abigail Maputol. May buntag ka ni Mr. Abigail Maputol. O man si mong sign of love. O kang Sister Mael Cabrisante. May sa kabuntagon ka ni Mr. Mael. Matod pa may buwan sa kabuntagon pasulyas o sa tanan viewers. God bless everyone. Okay, salamat ka ni mo Sister Mael Cabrisante. Ang ginumagapanaling ka ni mo ning maurasa. Brother John Villamor. Salamat ka ni Brother John. Ang ginumagapanaling ka ni mo ning maurasa. Panalangin ka sa Diyos imong pagpangingkamot. Limbaso ang Ginoo magapanalangin ug hatagan ka kanunay sa kusog ka basto uban sa mga pasahero nga mga buotan. Ang ganto kong Sister Marilyn Berundeta na sa happy bing kanimo Sister Marilyn Berundeta na sa suban si mong pinalanggang kapikas uban sa tong mga minahal nga makaigsunan dihang dapita sa Baybay Lunaw Hingog City. Kumusta ka mong tanan uban ni Pastor Carlito Biori panalanginan ka mong tanan sa Dios. Also ganto kong Sister Jenny Ramabigatan maing sa kabuntagon kanimo Sister Jenny. Ang Ginoo magapanalangin kanimo matud pa niya maayong buntag sa tanan ug sa imo brother sa tibok mong panimalay. I guess I'm on time this time. Thank you. Thank God. Okay, salamat kanimo Sister Jenny. Bisan taliwala nga busy kanimo panahon na aduna kay daghay magiboton pero gihatagan gyapon og pagtagad. Kini atong bulaton panalanginan ka sa Dios. Kang tanan natong ginahimo nga tanan natong ginahimo alang sakripisyo pag-alagad sa Ginoo kini sa kung nagbalang kasulatan nga dili kini mahimong kakawangan sa tubangan sa Ginoo. Ilabihan kanindot mga kaigsunan. Also happy being ato kang Marcy Caport watching with you. Salamat kanimo Sister Marcy Caport. Ang Ginoo magapanalangin kanimo ning maorasa sa kabuntagon. Also kang Sister Jenny Ramabigat ang happy viewers sa tanan. Have a great day ahead mga patid. Okay, salamat kanimo Sister Jenny ang Ginoo magapanalangin. Also kang Brother John Villamor. Matupag good morning Pastor Elias og sa tibok mong pamilya. Ingon man sab sa tanang mga kaigsunan, mga viewers and listeners, have a wonderful Wednesday morning everyone. God bless us all. Okay, salamat kanimo Brother John Villamor panalanginin ka sa Dios sa kanunay uban sa mong mga matinabangon nga makamot. Panalanginan sa Ginoo. Also ato kong Sister Marilyn Berundeta na sa mata praise the Lord.
A blessed morning to each everyone around the globe. Hilabihan pagkanindot, God is God all the time. Inana kanindot mga kaigsunan around the globe ang atong buluhaton ni mga orasan. Tungod kay dili gusto sa Dios nga adunay mahimong dili makabati sa pulong gusto sa Dios nga ang tanan gayud maabot sa pulong sa Ginoo. Kay gusto sa Dios nga ang tanan makahinulsol ang tanan mo biya sa tanang matang sa pagkadautan. Tungod kay kitang tanan gimahal og higugmas sa Dios silabihan pagkamaayo. Og happy biyong kani Mr. Gisa Torigos sa ang Ginoo magapanalin kanimo. Happy og sa tanan nimo mga sign og salamat kang Sister Abigail Maputol. Happy biyong ato mantud pa niya. May butag Pastor Dios Lutaw and Morning Prayer Edition online cabinets. And to all viewers, happy watching and listening to all of us, and may God always be blessed as all. Okay, salamat kanimo Sister Abigail Maputol, panalangin ka sa Dios sa kanunay. Ang also kang Sister Leah Maputol, salamat. Og sa imong sign of love ang Ginoo magapanalin kanimo ning mga oras sa kabuntagon, panalanginin ka sa Dios ning mapanahon na. Also nga to kang Brother Nestor Olape, salamat sa imong sign of love. Ang Ginoo magapanalin kanimo uban sa mga ginikanan makaigsunan ganing mapanahon na naghapon na nakadungog gihapon sa pulong sa Dios tungod kay imong gipalanog ang imong kahimanan o imong gi-share sa imong mga minahal sa kinabuhi. Inana kanindot makaigsunan ang atong kahangaw kalipay nga kitang tanan makalagad sa Dios. Namo nang gusto sa Dios nga ang tanan gyud makadungog sa pulong niya. Sila makadana ingon may kahiginon kag wala isulti ang pulong sa Dios tungod kay inana ka halangdon pagka-precious bililhon ang usa ka tawo sa tubangan sa Ginoo. Happy bing kanimo Brother Nestor Lapi uban si mong mga empleyado da sa Video Glass of Eyes, panalanginan sa Dios. Uban si mong mga buutan nga magkustor, panalanginan sa Ginoo. Uban si mong mga buutan usab nga mga empleyado, panalanginan kanunay sa Dios. Happy bing kanimo uban si mong buutan mapinalanggan usab nga kapikas Sister Michelle. Happy bing kaning tanan, panalanginan kamong tanan sa Dios. Ug salamat kanimo Sister Michelle sa sign of love ug sign of clapping ang Ginoo panalanginan dia kanimo uban sa mong tibok panimalahin. And also kung Star Ginny Ramabigatan matod pa lag na pod. Okay. Usahay ang atong signal din mga panahon na pinag magdagong-dagong magkapikit-pikit. Pero salamat kanunay nato pasidunggan pasalamatan ang atong Ginoo ning mapanahon na og kang Star Marin Tanasas matod pa nawala ang tingog pastor. Okay. Atong tanawon kong mabutan nga magpusul panalanginan sa Ginoo. Okay, narang tingog kaganina nawala to ganina sis kay tungod kay murag ni naglag o nag-utro siya posting. Okay, salamat sa Ginoo ning maorasa. Og dalay ko natong Ginoo, salamat og kang Sister Gisa Torigos sa matod pa niya. Praise the Lord. A very blessed Wednesday morning kanyo pastor ug sa tibok nimong pamilya and also sa tanang kaigsunan nga always nagasubaybay. Happy being mga igsoon, keep safe always everyone. Okay, og sa tong sa iyang God bless and everyone, every gising is a very big blessing. Kanindot mga kaigsunan tatak sa atong pangunaon na kining saying Mr. Gisa Torigos nga sa matag mata adunay dagkong mga panalangin. Kanindot mga kaigsunan og sa tanan niyong mga komento hilabihan pagkanindot nga kining tanan nagdalag kalipay kayuhan sa matagosan. Kanindot og also nga kang lag siya signa mata niya naste. Okay sa kaning Mr. Jenny. Okay kang maraming matod pa nga thanks God okay na o kang Sister Leah matod pa niya a blessed morning prayer online coverage morning po Pastor Elias Anto and family. Good morning Brother John Magconlot and blessed are to all my beloved brethren in Christ all around the globe. God bless everyone. Okay, dalay ko na itong Ginoo. Salamat kanin Mr. Leah Maputol. Kadin usab Sister Leah dunay talag sa unusab nga madasigon nga kasing-kasing. Kadin kanunay usab siya nagapaningkamot alang siyang mga minahal sa kinabuhi. Nga kanunay makakunik kadto sa pulong sa Dios. Silabihan kanindot mga kaigsunan. Di na napagkamaayo ning mapanahon na. Also nga to kung Pastor Alberto Siman matod pa hallelujah praise the Lord nakakaantig sa puso ang instrumental song harap magpuri sa Dios. Silabihan kanindot mga kaigsunan man nga kung pinagi sa pulong
hatagan kitag panalangin nag-isab sa mga alawiton papanalangin sa mga itong mga kasing-kasing. Also kang Mr. Bibi Rapa Busano Matul Blessed Wednesday Pastor og sa tibok nimong pamilya and Brother Marlon Gamlot, salamat sa Ginoo nga matag buntag padayon gihapon kamo sa bulaton sa Ginoo, salamat sa matag buntag nga nagihapon mo madungog namo ang Ginoo magapanalangin sa inyong pag-effort aning tanan. Okay na mga kaigsunan, ang paghimaya dito lang gid sa atong Ginoo kay kung kuhaan sa tagkinabuhi mo wala ning tanan. Na ang mga kaigsunan mo na nga ang atong mga pagpasidungog dito lamang sa atong buhi nga Dios kay kitang tanan nahimo lamang instrumento og salamat usab nga adunay mga kasing-kasing gihatag sa Ginoo diha sa pagkamadasigan. Also kung Mr. Abigail kang si Brother Justy Auditor, may buntag kanimo Brother Justy. Og si Brother Justy Auditor mo testify siya sa ugma Huwebes, Wednesday, Thursday. Mo na nga salamat og naka-communicate namin ni Brother Justy Auditor. May buntag kanimo Brother Justy uban si mong tibok panimalain. Og karon atong abangan ang live testimony ni Mr. Aida Pelisilda Amoncio Lobas maning mga orasa. Okay, dalay ko nag ato pa ni Mr. Bibi Urapa Busano matupagad. Bless you Ate Aida Pelisilda Amoncio Lobas sa imong pagtestimony karon. Okay, kang Sister Lea, salamat o kang Pastor Alberto Siman matupan niya. Ampi Caloocan are watching. Okay, salamat kanyo Pastor Alberto Siman, salamat sa imong kanunay nga pagkaid usab sa mga kaigsunan ding dapitas sa Caloocan, panalanginan sa Ginoo ning mapanahon na og magandang umaga po sa ating mga kapatiran dyan sa Caloocan. Pagpalain po kayong lahat ng ating Panginoon. Also nga itong Mr. Joy Rons Ranolo, good morning sa tanan. Viewers have a blessed Wednesday. To all, God bless. Okay, salamat kanimo Sister Joy og ang itong mga kaigsunan ay mo kalimot sa pag-share sa atong mga buluhaton og sa pag-like og sa atong pag-click sa like sa atong subscribe sa atong YouTube channel tungod kay gi-plaster na ni sa atong programmer director sa diha sa YouTube channel kini atong bulaton o atong sab kining suportahan kay para sa yun na nga dili lang kay kita rang makakita o dili kutob sa tanan nga tao kani panahon na nagagunit sa mga gadget di na magid mapugnan ang tao bisa ganing bata kabalo nag-adto sa mga YouTube o Facebook amo na ni mga panahon na ang pulong sa Dios ipakuyanap sa kaniyang mga dapit inana kanito. Also kang Mr. Lani Reduction Matur, good morning everyone, God bless us always. Okay, salamat kanimo Mr. Lani Reduction ang ginoo magapananin kanimo ning maorasa and then kang Mr. Abigail, okay, kang Pastor Alberto iyang pa si Rogie Lindahay. Okay, happy being kanimo Brother Roger Lindahay, kang Mr. Lani Matur nga is watching. Okay, salamat kanimo Mr. Lani Retection og also kang Mr. Michelle Rosas Olapis ang sign of love. Okay, salamat og kan ang ginoo magapananin kaning tanan kung Abigail maputol kang Mr. Marcia Cabot. Good morning Pastor, and also to other viewers, praise God, hallelujah, God bless us always. Okay, salamat kang Mr. Julita Baez, good morning Pastor. Yes, lutang inubanan sa ating pamilya, God bless always Pastor. Okay, salamat ang ginoo magapananin kaning tanan nga nakaon sa kadayang mga kanasuran sa atong igsoon. Mr. Julita Baez, murag na sa Spain karon, panalanginan ka sa Ginoo Mr. Baez. And matupad Mr. Bibi, matupad ganihara ito na Pastor karon, okay na. Thank you Jesus. Okay, salamat kayo Mr. Bibi o kang Brother Don Palasan, may buntag kanimo Brother Don. Panalain ka sa Dios, matupad may buntag sa tanan. Okay, salamat kanimo Brother Don. Kaban si mong butan mapinalanggan usab nga kapikas. May buntag kaning tanan. Dapit sa Sayas Carmen Cagay ni Oro. Kumusta uban si mong mga lamian usab nga mga mapanahon na panalanginan sa Dios ang tanan. Also kang Sister Nita Rosas Ulap Babakol. Mayang buntag kanimo Sister Nita. Dugang kusog kabas ko gihatag sa Dios. Ug mayang buntag kanimo matupad mayang buntag sa tanan. Okay, dalaygon kan ang Ginoo ni Mora sa Sister Leah maputol matupad glory to God. Okay, mayong siyang kabuntagon kanimo Sister Leah maputol. Jennifer Taps instrumental ra ako nadunggan dani sa OBS nagsugod na okay inyong mga kapatid. Okay, salamat o dalaygon atong Ginoo panalanginan sa Dios ni Maurasa. Salamat og nay atong okay kang Ron Rosel Cabanyog, mayong buntag Pastor og sa tibok nimong pamilya ang magauban ka natong tanan og tanang nagtan-aw. God bless us all. Okay, salamat kanimo Rosel
kabanyog panalayin ka sa Dios ni Maurasa ang Ginoo magapanalayin kanimo Sister Vivian Solib. Good morning to all. God bless. Padalanginan ka sa Dios. O kang Sister Jempe, ang matapaasa ako ang diferensya di ay sa pikas na lang sa kutang sas. Okay, dalaygon na itong Ginoo. Ning Maurasa sa kabuntagon tungod kay ang Ginoo gayud maayo-mayo sa itong kinabuhi. Ang Ginoo gayud nagpabilin nga gihatagan kita sa kanunay sa kusog kabasgog ning mapanahona og dalaygon atong Ginoo ning Maurasa. Inanaka nindot makaigsunan nga taliwala sa mga problema, taliwala sa mga kabalaka nga kanunay gid nagpabilin nga mahay ang Ginoo. Usab sa atong National President Pastor John Bagas, maingin sa kabuntagon kanimo Pastor John, uban sa tanan nga mga national officers, may sa kabuntagon o sa tanan mga Board of Trustee, mga regional supervisor, mga national evangelists, presbyters, and mga kapastoran, o may sa kabuntagon kaning tanan, o sa tanan mga anchorman, anchorwoman sa Kaas Community, may sa kabuntagon kaning tanan, ang Ginoo magapanalangin sa sayong kabuntagon na ang Kaas Davao, sigundahan din sa Cagayan de Oro, alas 4 pa sa alas 5 sa hapon, Manolo, alas 5 pa sa alas 6, ang Davao again, alas 6 pa sa alas 7, and then sa ang Kaas Bohol, alas 7 pa sa alas 8:30, alas 8:30 pa doon sa alas 9:30 ang Kaas Cebu, alas 9:30 pa sa alas 10:30 ang Kaas Camiguin. Ina na kanindot makaigsunan nga ang tanan gyud adunay pagtinambangay matupang tambayayong alang sa kahimayan buluhaton sa atong Ginoo. Og dalaygon atong Ginoo. Salamat sa mga kadaugan, salamat sa mga tanan nga nagasuporta ang Ginoo magapanalangin sa matag usa kanato. Og dalaygon atong Ginoo og sa tanan nga nagasunod sa obey speed, salamat nga kanunay kamo na gihapon nga nagapabilin nga malipayon sa pag-alagad sa atong Ginoo. Og dalaygon atong Ginoo og kang Sister Grace pahayag garan maayong isang kabuntagon kanimo Sister Grace. Also kang Sister Ulapi sa Los Angeles, matupan niya good morning Pastor og sa tanan. Okay, salamat kanimo Sister Ulapi, ang Ginoo magapanalangin kanimo ning Maurasa. Tagan ka kanunay sa kusog kabasgo guban siyang butan mapinulagaw nga kapikas. Panalanginan sa Dios ni Maurasa. And Pastor Bonifacio Amores Perez, matupan niya good morning to all viewers og sa imong tibok pamilya Pastor. Dalaygon ang Ginoo ning kabuntagon panalangin tanang tanan sa ginatong gamahanan Dios. Dalaygon ang Dios nining kabuntagon. Okay, salamat kanimo Pastor Amores Perez o kang Sister Jennifer sa akol diferensya di ay. Okay, dalaygon atong Ginoo. Og salamat og ni Maurasa makaigsunan. Magampog kita lang sa pagsugod niya atong bulaton. Kanimo labing gamahanan silimbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios imong gugmag grasya nga ni mapanahonan. Ikaw nagpabilin nga may sa mong kinabuhi. Ikaw naghahatag ka namog laing kahigayunan. Ikaw naghahatag ka namog laing panahon. Nga diin kanunay kami magadayeg magambahan diha kanimo. Salamat imo kaming gimata ning Maurasa. Nga ning Maurasa Ginoong Dios amo kang daygo. Sa matag mata namo Ginoong Dios, adunay nagahulat nga dagkong panalangin. Dalaygon ikaw sulay katapusan, tabangan mo kaming tanan. Ayaw kami pasagdi, kasamtang kami magkinabuhi nining kalibutanan. Nga madiin ang among kinabuhi, uyon gid si mong kabubuton. Kaya doon ay mapanahon, na mahimong madulumtanan ang mga pag-ampo kung ang tao dili magahinulsol, ang kung ang tao dili magabiya sa tanang matang sa pagkadautan. Dalaygon ikaw pasalamatan, ikaw pasidunggan ikaw. Ning Maurasa Ginoong Dios, amo mabati ang mga pulong, ang mga live nga mga kadaugan, nga diin imong gihimos ang matag usa, nga imong malipayon nga doon may problema kalisdanan nga mabuabot sa kinabuhi sa katao. Apan ana ikaw andam nagapasalig nga din mo sulbad sa tanang makabugat problema sa tanan ning mga kanakan. Salamat niya ng tanan, kaming tanan malipayon nga moalagad diha kanimo tungod kay aduna may kami kalabuton, aduna may paglaom sa katao kung kanunay ang tao musubay diha sa dalan sa pagkamatay. Pasalamatan ikaw pasidunggan ikaw. Imo ang kaming karungganan sa walay katapusan. Pinagisam gamanan ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat ni Maurasa. O ni mapanahon na makaigsunan makaigalan ato nasad nga pasidunggan, ato nasad nga daygon ang atong buhi nga Dios. Pinagi sa buhi nga mga kadaugan nga diin ang atong makaigsunan nga diin
unsay iyang ginabati samtang siya nagalagad ngadto sa Dios, mga kaagi sa kinabuhi. Kung sa usa ka sugilanon pa matud pa sa usa ka drama nga gihimuan nilang nahimong handumanan sa usa ka awit, pero ni mapanahon na dinin nahimong buhi nga makadaugan, nahimong buhi nga kadaugan nga diin mo'y makapahatag kalikon kadasig sa matag usa tungod kay kaagi sa mga Kristohanon nga nangagalagad sa atong Ginoo. Inana kanindot makaigsunan ning mapanahona nga kining mapanahona mahiusaw na to atong kasing-kasing gunahona alang sa pagambahan nato ngadto sa Dios, kay gihimo ta sa Dios ning kalibutan tungod kay adunay katuyuan ang Ginoo nganong naakita ning kalibutan tungod kay kanunay gusto sa Dios nga kanunay kita mudahig magaambahan ngadto kaniya. Inana kanindot makaigsunan ning mapanahon makahigalan makaigsunan nga ning mapanahon di nato usikan ang panahon kasamtang aduna pa kita kinabuhi daygon og pasidunggan nato ang atong Ginoong Jesucristo. Okay, dalaygon natong Ginoo. Salamat sa mga kaigsunan nato nga wala gyud puas o kanang inyong mapaghago ang tanan yung mga okay o dalaygon natong Ginoo kanang tanan nga mga matud pang kabisi siyang kinabuhi kay ning mapanahon na itong mga kaigsunan anaman gid sa kabisi labi nag mga mamahilabihan gid kabisi ang kinabuhi basta buntag sayo kay naagid sa pag prepared sa mga pagkaon o mga labi na may gani karon kay adunay module o pero ang mga bata wala sa grabing binilara sab sa tungod sa module namo na nga imbis masugo pa nimo di na masugo kay hilabihan naman kabilar o bandi na matulog kay naghinimo eg module na mo na mga kaigsunan nga ang mama lang gihapon mo'y malasdakan sa mga trabaho o labi na ko ng mama workers gihapon na labihan gid ka busy pero karon ning mapanahon na ang kabisi wala nagkapugong nga diin dili makapaminaw ang mga mama ning mapanahon na nga ni halos daghan kay mga mama ang nagapaminaw ning mapanahon na tungod kay ang pulong sa Dios mo manay kalipay sa matag usa. Og dalaygon natong Ginoo okay ato na siyang okay na nasa pikas linya ang atong igsuon si Sister Aida Pelisilda Amoncio Lobas. Mayong sayong kabuntagon kanimo diha sis. Maayong buntag kanimo pastor. Maayong buntag sa tanang mga viewers sa kainlaing mga nasod. Hapon, maayong udto. Maayong buntag sa tanan naman nga mga viewers karong buntagan. Magpasalamat ko sa Ginoo tungod sa idang pagkamaadyo tungod kay Igla naghatag og kusog kabaskog sa atong panglawas sa kanunay. Bisan pa di sa kanang kalain-laing nasod ng mga viewers. Sabi na nila ni Bibi Busano Urapa o ni Bilin Lusal. Salamat sa Ginoo na nag-uban pud ang Ginoo ninyo diha sa kanunay o sa among ng testimony diha ni nagsugod sa diha ni sa nahitabo sa 2013-14 tungod kay kanang ang Ginoo nagapanalangin kanamo og kanang usa ka bata nga wa jud namo dahuma nga kanang mabuntis ba ko tungod sa ahong kaguwangon nga unja agahong kondisyon nga kanang high blood ba taas na agahong blood pressure mao nga kanang naay kanang kahibaw jud naho nga wa kun namo dahuma nga diha pay bata nga hatag sa Ginoo namo mao nga pagkahibaw pud naho nga mao na ihang kahimtang pa-check up ko dito sa center unja ning ingon ang among midwife nga kanang lisod agahong kahimtang tungod kay buwang na unja agaho kung blood pressure nga taas unang giingon ang among midwife nga di kita mo pasalig na ho nga
Mupaanak, pa-check up okay ra, pero mupaanak di jud si pasalig kay kanang wa sila himan o kanang ato jud kuno ko sa hospital mao nga kanang aguban pod ng istorya nga dito jud kuno hamtang kay kanang tipo ang guwang na puno nga magbuntis kanang na kuno posibilidad nga ang bata na kuno ay mahitabo kanang dili kalakaw na basta kay abnormal kuno maunang unda ako nga high blood na ako no poy kanang kuan na poy ilang nahibaw-an nga ang high blood kuno nga mga anak tirik ra og kalit nga kanang mahibaw og kanang masuluwas balagi og di ba mauna nga kanang sa pagpadungog no adto kujawan ko pa poy kanang nahimong lain sa matag kanang naay buntag pag matanaw sa matag gabi sa di ka kumatog ako yung iampo sa Ginoo nga Ginoo gihatag man jud nimo ikaw na jud oy ang gisaligan nga na aning ang sitwasyon tungod kay kanang midwife ning balibad nga di siya mo pasalig pa anak maunang kanang naay aho nag yung gitalig pag ginuutanan ug unsa man mao nga pag kana ug ari ko sa minaw sa mga tawo nga dili magtotoo ang ila jud nga ag kuan pagdungog patay jud ko hinig panganak pero ug ari ko sa mga Kristohano maminaw moingon nga mag-ampo ra ta sister kay kabubuton man na sa Ginoo mao nang mura pud ugma kay upay ba gahong kanang gibati nga daw mao na nga sa kuan na jud kanang tunad jud nga manganak na ko kanang dito mi sa Carmen sa na dingat mi sa Carmen unja kanang naay pag-abot na mo dito alas 3 pa adlawon kanang ag-aho jung sawa pa jud ko mo gikan nag-ampo jud ko daan sa Ginoo nga Ginoo ikaw na jud bahala sa kinabuhi bisan pa gan ning ang buntis magpedaghan tayo kung gano mga dili ba maayo nga kanang hitabo na ho nga imignak og sa bata mo nang ako na jud nang giampo daan unsa pag abot na mo dito pag BP pa kanang ning 200 Gs over 100 jud ang gahong dugo mao nga kanang naay ingon ang doktora nga kanang butangan nako pa tauran nako og oxygen pa ekstrusan na tungod kay unja kuno og mukulaps ko og kalit mao nang pero sa ahong huna-huna mura sila og kanang gikudawan ba pero ako sa ahong huna-huna gisalig na sa Ginoo nga kanang ako yung gisalig nga ang iyang mga saad iko yung tumanon nga kanang dili jud ko niya pasagdan mao nga kanang naay gibuhat ko yung gilig-on agahong huna-huna agahong pagtuo ang gilig-on nga atagan dito sa Ginoo og kanang dako nga milagro nga ijang ihatag na ho nga inig kanang panganak na ho nga normal nga dili jud ko cesarean og unsa man nga mahitabo mao na nga katong pagsalig jud wa ko na wa agahong kuba wa na ko kuba wa na ko mahadlok tungod kay agahong gibuhat o jud gitugyan sa Ginoo tanan nga ug unsa may mahitabo na ho mamatay man o mabuhi basta anak ko sa Ginoo okay ra na ho mao nga kanang kuan ko kanang gidextrose na ko oxygen ako ingon ang kanang naay doktora nga isod na dito sa anak-anan kay kanang naay dito ko monitoron agahang dugo kay di jud mo kanang us agahang dugo kanang pa-injeksyonan ko niya paghuman kana ko dito sa anak-anan pag abot pa dito kay kanang wa man jud mo us-us agahang dugo mo tong kanang pagka pila na nabutan na og usa ka oras
gi-injeksyonan na kog utro. Unsa ning 180 na po daghang dugo. Unsa taas pa man jud kuno to, di pa kuno pwede nga panakon ko og ingato kataas nga kanang daay aghang dugo mao na nga kanang sige jud kog ampo, nagpidong jud ko nga nagampo jud ko sa Ginoo nga ako jung gi-claim ang ijang saad nga bisan sa ijang daghang mga saad nga ang bisan sa usa na laman diha sa Jeremias 33:3 nga kanang tawgon mo ako ug ako magatubag kanimo ug ipakita ko kanimong dagkong mga butang nga wala mo hibalo mo jud tuloy ang gigilauman nga maoy maka hatag na ho ng anang kaluwasan nga ida jud kong luwason ana unsa pagka anang human ato wa man jud mo us-us ingon ang doktora nga ang last na kuno to nga chance nga gikatuluhan ko og injection ug human gani kuno ato wa na koy di na sila mangilabot kay ipadana ko sa dagko nga hospital mao nang kanang naay bisan pa adto wa jud ko tuo nga kanang sisaryan ko ug unsa man mao jud gituuhan nga mga anak jud ko nga normal unja kanang pagka human ato pagka injection nila nga dila kong gikatuluhan og injection nga mo na jud kun last nga injection nga ilang ihatag mo nag ako jung gipidong sa mata bisag dito sa anakanan sige kog ampo pero nang niingon ang katong midwife nga ayaw pag katuog kay nga nung nagsige kag pidong ato katuog niya ang giingnan nga wa ko matuog ma'am nagkuan ra ko kanang nagampo ra ko kay aron Ginoo mo tabang na ho unda kanang human ato nagpasalamat ko sa Ginoo tungod kay kanang ning os-os sa daghang dugo og ning 140 unda pag 140 ila kong gipadali-dali og kanang gi-injeksyonan kung para mo lihok ang bata ng mga anak ko og kanang human ato kanang ning gawas jud ang bata nga wa jud damoy kanang ingon nga kuan ba kanang ang gibati nga kanang nalipong na unsa ko wa jud koy gibati ana nga sige pangutana tong nurse imong gibati manang wa jud koy gibati ma'am gibati na nga nalipay ko nga nagpasalamat ko sa Ginoo naghilak jud ko mao nang dako jud lang kadaugan nga bihatagan ko sa Ginoo og milagro atong tungura unsa karon ang bata na nagdako nga wati kakulian way ingon nga katong ilang ipang istorya nga kanang di nakalakaw katong wa na ingon nga na abnormal kaluis Ginoo ag idang kanang kondisyon karon normal nga gihatag sa Ginoo naho nga kanang bata nga normal jud mao na nga dako jud kong kadaugan anak tungod sa tabang sa Ginoo kay imposible jud kadto nga mga anak ko atong wa di tabang sa Ginoo imposible nga mga anak ko atong kondisyon na nga 210 ang ahong dugo mura og kanang naay og aglain pay pa sa usultihon kanang patay na jud kudaan sa ilang mga istorya pero ang Ginoo jud mo ining tabang wala jud imposible nga ang Ginoo mo tabang sa iyang mga katawhan nga nag-alagad ni Jamo jud na ang gipangsalamatan pastor tungod sa iyang pagkamaadyo o di naman kay kanang mga kanang ingon nato nga mga milagro nga gihatag sa Ginoo naho daghan pa mao nga nagpasalamat jud ko sa kanunay nga si Jamo oy ning hatag namo nga bisan pa sa kanang daghan namo nga mga balatian nga moabot ning abot sa unang mga panahon si Jajud maoy among gisaligan nga maoy muayo tungod kay kanang wa jud mi mahimo bisan pa sa bana sa una nga balik-balik naman jud na og hospital tungod sa kanang naay iyang pneumonia sige balik pero sa usa ka tuig murag kaduha na namo ipa-hospital pero sa
gitugyan jud namo sa Ginoo nga ang Dios jud magama muayo. Wala ta na siya kanang balik-balik og hospital karon. Bisan og kanang hago siya sa trabaho kay mag-uma. Pero wa na jud na siya ingon nga among gida sa hospital mao nay dong gipasalamatan sa Ginoo nga ang tanan jud nga mosalig ni ija jung tabangan mao nay kanang pasalamat nga bisan sa atong huna-huna og kasing-kasing usahon jud nato tungod mao jud na among gibuhat atong panganak naho nga giusa jud nahong huna-huna og kasing-kasing sa pagtuo nga kanang ija kong luwason ato mao na dako nahong pasalamatan giisip jud naho nga dako milagro nga nahitabo naho mao na kadaugan pastor o kanang salamat sa tanan nga naminaw og sa God bless sa imong programa diha pastor mo na bisan pa sa kada buntag nga kanang among paminawan usahay nga di mi makakunik tungod sa hinay among signal pero ug kusog ang signal makakunik mi mo nang pasalamat mi sa Ginoo anang tanan ug ang dungog himaya iya naman jud sa kanunay sa walay kasabi. Salamat pastor. Okay, mga pangamusta ni Moses, imong mga minahal sa kinabuhi, imong pagpanimbaya. Mga panimbaya, sis, panimbaya, sa imong mga minahal sa kinabuhi. Hello, sis? Hello. Salamat. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat sa atong igsoon, Sister Aida Pilisilda Muncio Lobas, ang gidumgapanan ni kanimo Moses. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat sa kagayunan nga gihatag sa atong igsoon nga nimo panahon na maay gid ang atong Ginoo. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat sa kagayunan. Salamat sa mga kapanahonan nga din ang atong wala gid na putol ang atong signal nga to kang Sister Aida. Una nga salamat sa higayon nga ang Ginoo gid maayo sa atong kinabuhi. Nagpabilin nga maayo ang Dios sa kanunay. Inana kanindot makaigsunan nga ni mapanahon na taliwala sa mga problema, taliwala sa mga kabalakang nagyan sa tagsa-tagsa. Ni mapanahon na nagpabilin gid nga maayo-maayo nga atong Dios. Muna nga siyang sila ba ka na nga siyang katigulangon gihatagan pa sa Dios sa anak na imong una-unaon nga ang mga tao nga kanunay yang madunggan katong dili makristohanon mo nang giingon nga uwi pagani gipatay ng daan. Okay, mga expectation nila hilabihan makakulba imbis daan pang kulbaan kedaan kay na magdus nga anana sa insaktong pangidaron. Then ang expectation din sa mga tao kanunay siya makadungog ka ng mga negatibo. Pero lahi ang Ginoo. Kay ang Ginoo bisan pagwa na nay kinabuhi ang tao kung buhion sa Dios, muhatag og milagro ang Dios, buhion kana sa Ginoo. Pero kung ang tao, kay tungod kay ang tao, limitado raman ang kaalam sa tao, limitado raman mahimo sa tao. Muna ang istorya sa tao, imbis buhi pa, nahimo nang namatay na ang iyang igsoon. Muna nga, ning mapanahon ang makaigsunan, makaigalan ang pagkinabuhi nato, pagalagad nato ngadto sa Dios. Ang pagalagad nato nga gikinahanglan nga mualagad kita diha sa pagalagad nga matinud-anon, masinugtanon, nga ning mapanahon na alagaron nato ang Dios sa tinud nga pagalagad. Inana kanindot makaigsunan. Namo na nga nining kinabuhi ang tao nga gikinahanglan nato nga mosunod kita
Musunod kita diha sa kinabuhi nga moy uyon sa kabubuton sa atong Ginoo. Moy uyon nga din ang ning mapanahon nga kinahanglan nga ana kanunay nga atong pagkinabuhi diha sa pagkinabuhing Kristohanon kay kun ning mapanahon na kita sa atong kaugalingong diskarte munang usahay mawad-an kitag paglaom, mawad-an kitag kagana, pero salamat sa Dios kay ang Ginoo gyud nagpabilin nga maayo may sa matag usa kanato. Munang iyang gikalipay nga ilabihan kanindot kay makaigsunan sila bakadana nga maadunay dagkong mga negatibo iyang mga madunggan, pero makadungog siya sa makristohanon. Ang ingon lang mga sa makristohanon nga magampo kita sa Dios. Kaya may imposible sa Ginoo munang mabalik na sa diyang kagana, mabalik na sa diyang paglaom, tungod kay adunay paglaom, adunay kalauman diya sa gahom sa atong Ginoo. Muna inana kanindot mga kaigsunan mo bitaw na nganing mapanahon atong mabati. Muyugat kining panghitabo sa atong kalibutan nga hilabihan munang ang tao hilabihan kalisang sa problema nga kabalakak nga hadlok nag mga matay tungod kay sa balatian. Pero diha sa Dios ingon ang balang kasulatan nga mapukan man ang libuan ka mga tao sa imong kiliran wala sa tuo, pero diha kanimo dili kinimo abot nga naha kanimo. Kung moabot man gani ingon ang balang kasulatan kay alang kanako ang pagkabuhi mo si Kristo kamatayon kadaugan. Wala gi kapildihan sa ka tawo nga naa sa kamot sa Dios. Kay kung mamatay kag balatian kadaugan man sab. Pero di pa mo'y punto, di pa mo'y katapusan sa imong kinabuhi. Kadaugan lang gihapon tungod kay gilikay ka sa Dios. Pero kung dihara kutob kay wala may tao sab nga maka-extension siyang kinabuhi. Bisag unsa ka kortahan, bisag unsa ka popular, bisag pag unsa ka celebrity ning kalibutan, basta dihara kutob ang imong kinabuhi, magpabilin nga dihara gid kutob. Di na nimo na ma-extensionan. Pero kung maghanyo ka kanunay ngadto sa Dios, ang imong pagsalig ngadto sa Dios, muna nga diha sa balang kasulatan nga aduna nay tawo nga gigna na gid mismo sa Ginoo. Nga ignat to si Hari Ezekias nga dihara siya kutob ipahapsay na iyang pamilya. Pero sa dang na gisungilan sa salagad sa Ginoo, nihilak siya, nibako siya, nagampo siya ngadto sa Dios ug naghanyo siya nga Ginoo. Giparimind niya ang iyang mga buhat nga maayos tubangan sa Dios ug nadunggan kato sa Ginoo. Ug ningon ang Ginoo, nakita ko ang iyang mga pag-agulo, ang iyang mga paghilak. Nadungog niya ug nisugo na siya sa lagad sa Dios. Ningon sa sige, ignatong tawhana ngatagan ko paglaing 15 ka tuig. Inana kanindot mga kaigsunan. Muna nga ning mapanahon na kung adun may problema sa atong testifier nga matud pagkaingon siya nga murag perminti na lang siya mahadlok tungod kay istorya sa mga matod panganak dunggan niya sa dili makristanon nga ilabihan mga negatibong mga balita. Uban pa nga kanang mataway mga anak mahimong adunay dili normal kung dili mga abnormal ang uban daghan kayo. Pero sa Dios diya sa gahom sa Ginoo unsa ka man ang balatian nimo, unsa ka may imong diferensya sa imong kinabuhi, pero sa ngalan sa atong Ginoo kanang problema kuhaon, kanang balatian ayuhon sa Dios. Inana kanindot mga kaigsunan. Muna nga dili tatagan sa Dios og kanang kung aduna ka may mga kabisgo, aduna man kitay mga problema, ingon ang balang kasulatan ng umari kamo. Kamong tanan nga nabudlay og nabugatan kay papahulayon ko kamo. Inana kanindot mga kaigsunan. Muna nga ang pulong sa Dios makapalipay sa kasingkas. Ang pulong sa Dios makapahupay sa mabugat nga mga problema. Makapalipay, makapahupay. Pero kung maminaw kitag mga balita nga mga negative, labihan malisang mahadlok kita. Munang imbis mabuhi pa ang tao, wala ginapatay na. Bitaw na nga matod pa sa uban nga mas may pa kunong ginamos o kanang sudan imong ipadala kay makuhaan pa. Pero kung ang istorya gani ipadala hilabihan madugang-dugangan. Hantod imbis makapabuhi nga istorya, pag abot na nimo makapatay na. Tungod kay negative naman ang nikaabot ganha kanimo. Pero ang pulong sa Dios kanunay positibo, kanunay nagasakmit kanimo ngadto sa kalaglagan ug ibutang kita ngadto sa Dios sa kalipay kinabuhi nga walay katapusan. Inana ang mentality, inana ang karakteristik sa kinabuhing Kristiyano, inana ang karakteristik sa pulong sa Dios. Dili negative. Muna nga nindot mga kaigsunan, muna inana kanindot mga kaigsunan ang kinabuhi
nga magkinabuhi kita nga uyon sa kabuton sa Dios, kaya diya sa Dios anagid ang tinuod nga kalipay ka tagbawon sa sakatahon. Kumabot man ang problema ning atong kinabuhi, ang Dios andam mo hupay, ang Dios andam mo tabang, ang Dios andam mo patagamtam kanato kanang kalipay nga di na gid matapos inana kanindot mga kaigsunan ang pagkinabuhi nato nga diha uyon sa kabubuton sa atong Ginoo. Muna nga ning mapanahon ang mga kaigsunan. Salamat sa atong igsoon Sister Aida Peliselda Amoncio Lobas nga ilabihan katong iyang kaagi sa kinabuhi, dili to basta-basta. Nga ni adunay mga kababayan karon nga nangamatay tungod sa pagpanganak. Okay, kanang pagpanganak kanaging pinakalabing kung sa ako murag kung sa ako napobya nako kanang inana kay tungod kay akong ginikanan, akong inahan namatay tungod sa pagpanganak. Muna nga kung sa panahon nga adunay babae nga mabdos, murag ang akong kasing-kasing lisang. Mabito na sa una sa akong pinalanggang kapikas sa dihang nababdos siya. Ilabihan murag di ko murag lain gid akong paminaw sa kuan kay murag malisang nako man. Pero kay aduna may Dios nga anda mo tabang, muna nga kanunay kita mo sandig ngadto sa Dios. Kay ang Dios mo milagro. Inana kanindot mga kaigsunan. Muna nga matud pa sa atong pagtulo na ning mga panahon nga atong pagsalig ngadto sa Dios, samtang magapaabot kita sa pagbalik sa Dios, kinahanglan ang tao aduna gid genuine nga pagsalig ngadto sa Ginoo. Kaya kung mabot man ang kandiang mga klase-klaseng mga problema sa kinabuhi, kung minus ang atong pagsalig, motor pa sa uban nga mga pinulungan nga goodbye may pastor goodbye. Kaya wala man tayong saktong pagsalig. Kaya maabot ang problema kay kung moalagat ta sa Dios, dilibot pasabot nga mulakaw kita nga kanang murag kanang hamugaway nga kuan ba. Ado nagihapoy mga problema. Kay ngano man, kay ang dautan dili gusto nga ang mga Kristohanon malipayon kanunay. Kay kanang gingon sa kuan ba nga adunay mga problema nga dili bot pasabot nga luyahon ang tao, kun dili sukdon ang tao kung asa kutob ang iyang kaligon dahil sa pagalagad sa Ginoo. Kung bisan kung mabot man ang problema, katalagman sa kinabuhi kung magmalipayon pa baghapon siya nga molagad sa Ginoo. Kay munang atong ginabalik-balik sa panahon ni Job nga nainggig na niyang daot ang yawa sa Satanas nga, "Oy asa ka man gikan?" Ningon ang Satanas, nagkadaog sa kakanaog. Ningon dayon ang Dios nga, "Gisud-ong mo ba ang akong alagad nga matarong?" Gihagitin sa kaaway nga nagmalipayan na maguna siya o naghimo maguna siya pagkamatarong tungod kay imong magipanalangin ang iyang makamot ang kanang buhat siya makamot. Pero ningon ang dautan nga testingigan di babalikason kaniya. Munang usahay mahagit ang Ginoo, munang usahay nga ang mga problema ipadasmag sa kaaway sa matag usa para sukdon kitang tanan kung asa ba kutob ang atong pagsalig ngadto sa Dios, kung malipahin pa bagyapon kita, kung mupadayon ba hapon kita sa pagalagad ngadto sa Ginoo. Kay moingon ang dautan tanawa o nihibiya na sa pagalagad kay tungod kay dili genuine ang iyang pagsalig nga kanimo. Muna ning panahon na atong di nato hatag gigayon ang dautan nga moy mo dominar sa atong kinabuhi kun dili kanunay nato pamalandungon ang pulong sa Dios para kanunay uban ang atong Ginoo, para pagsadihan kanunay uban ang atong Dios. Walay kagahom ang dautan nga din mobuntog kanato kay ngunang balang kasulatan nga kun dibisan kinsang adapig ngadto sa atong Ginoo, matud pa sa balang kasulatan kinsa may kabatok. Muna nga kanunay kita ana sa winning team, ana kinta sa madaugon nga kamot sa atong Ginoong Hesukristo. Matud pa din sa atong pagtulunan nga diin nga sa atong pagtulunan nga diin moy magahatag kanato matud pang imong gihinluan kinabuhi ko karon nahugasan sa hamili mong bugon. Wala sama kanimo kagamanan, wala yarang makatubong sa guma mo. okay din sa Isaias Kapitulo chapter 1 verse 30. Matud pa nga ayaw na pagpadala. Matud pa ayaw na pagdala og mga halad nga kawang lamang. Matud pa sa
Dios. O, ang insenso may usa ka dulumtanan alang kanako. Ang bag-ong bulan ug ang adlaw nga igpapahulay. Ang pagtawag sa mga pagkatigom, ako dili makaantos uban sa kasalanan ug sa mga maligdong nga pagtigom. Adunay mga katawhan sa unang kapanahonan mga kaigsunan. Nga diin taliwala nga ang ilang ginabantayan o tungod kay sa ilang matod pa nga kanang ginatawag nga relihiyoso. Relihiyoso adunay ginatawag nga relihiyoso pero dili odisnon. Ipakita nila sa lang mga katawhan nga usa sila sa mga relihiyoso pero nganong dili man disnon. Adunay padakong pangutana. Tungod kay ilang ginapakita nga relihiyoso sila pero ilang binuhatan sukoy sa kabubuton sa Dios. Kaya nga naman wala man mausab ang ilang kinaiyahan. Wala mausab ang ilang binuhatan nagpabilin nga ang binuhatan nga mao ra gihapon ang daan nilang kinabuhi. Wala na usab. Muna nga matud pa sa pulong sa Dios nga tungod sa ilang kinabuhi. Matud pa nga ayaw pang napagdala og mga halad nga kawang lamang. Kay tungod sa unang kapanahonan nga adunay mga halad pero ang ilang kinabuhi wala nila giusab. Nagpabilin nang gihapon nga naghimog pagkadaotan. Muna nga maghalad sila ning mga panahon na pag humaghalad nagpabilin nga daotan ang binuhatan. Matud pa sa Dios nga ang insenso may usa ka dulumtanan alang kanako. Kay tungod kay nagsalig silang mga halad. Muna nga igo lamang sila sa paghalad pero wa nila usba ang ilang dagan sa kinabuhi. Nagpabilin nga naghimog pagkadaotan. Muna nga ang bag-ong bulan ug ang adlaw nga igpapahulay, ang pagtawag sa ng mga pagkatigom, ako dili makaantos uban sa kasalanan. Silabihan matud pa sa Ginoo, di na makaantos ang Dios sa ilang makasalanan nga taliwala pag-abot sa mga adunay ginahimo nga maligdo nga panagtigom nga dinagkong mga panagtigom pero ang binuhatan nagpabilin nga dulumtanan sa tubangan sa Ginoo. Muna ang ilang mga paghalad, ang ilang mga panagtigom diha sa tubangan sa Ginoo wala malipay ang Ginoo. Umatod pa din sa 1:14, ang inyong bag-ong mga bulan ug ang inyong mga tinudlo mga fiesta gikaligot-gutan sa akong kalaghilabihan. Matod pa sa Ginoo, naulit wala malipay ang Ginoo. Muna nga ang usahay adunay mga katawhan nga ang ilang pagtuo nga nalipay ang Dios silang ginahimo pero ang balang kasulatan nagatug-an. Nagatug-an ang balang kasulatan nga gikaligot-gutan sa akong kalag. Ingon ang pulong sa Ginoo. Dili kini pulong sa magwali kun dili pulong ngadto sa atong Ginoo. Muna nga usahay adunay mga ginahimo sa mga katawhan Sana ang awiting ito ay pakinggan. muna nga usahay diya sa pagkinabuhi Sunan mo nga ang usa ka una-una sa tao nga ang iyang ginahimo gikahimutan ngadto sa Dios. daan. Pero diha sa tubangan sa Ginoo matud pa sa pulong sa Ginoo nga ang inyong bag-ong mga bulan ug ang inyong mga tinudlo nga fiesta gikaligot-gutan sa akong kalag. Kana sila usa ka kasamok alang kanako nahimong kasamok na hinuon ngadto sa tubangan sa Dios imbis ang gikahuna-una sa tao nga malipay ang Ginoo pero nagdala kini kasamok ngadto sa tubangan sa Dios. Matud pa ni ako gikapuyan na sa pagdala kanila. Wa na malipay ang Ginoo. O sa diha nga bayawon ninyo ang inyong makamot matud pa sa Dios, taguon ko ang akong mga mata gikan kaninyo. Kung dili gani kita mag-usab sa atong kaugalingon, dili nato hinulsulan, dili nato dawaton ang kapasayloan sa atong masala pinagbautismo sa ngalan sa atong Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo nga sa dihang bayawon na ninyo ang inyong makamot, taguon ko ang akong mga mata gikan kaninyo. Tungod kay adunay kasalanan nga nagpikit ka nato, ang makasalanan nga wala nato hinulsuli, ang makasalanan nga wala mahugasi, motong nagpabilin nga dulumtanan sa tubangan sa atong Ginoo. Maitan, kami bumabati, bukal sa kalooban. Ina na kanindot makaigsuunan nga ang pagkinabuhi nato diha sa tubangan sa Dios nga kinahanglan magkinabuhi kita nga diha uyon sa kabubuton sa atong Ginoo kaning mapanahon na makaigsunan makagilaan nga ang Dios kanunay gusto sa Dios nga magkinabuhi kita nga diha uyon sa kabubuton sa atong Ginoo.
matod pa sa pulong sa Dios nga sa dihang nga bayawon ang atong mga kamot o bayawon sa mga tao ang mga kamot nga di nagpabilin nga wala magahinulsol, wala magabiya sa mga kasalanan. Ingon ang pulong sa Dios nga sa diha nga bayawon ninyo ang inyong mga kamot, taguon ko ang akong mamatagikan kaninyo. O sa mga kamo magahimo og daghang mga pag-ampo, ako dili manimati ang inyong mga kamot na nga puno sa dugo. Kay wala may pugong-pugong. O bisag unsay na huna-unaan sa tao, walay pugong-pugong sa kaugalingon, muna nga nahimong ang uban nakahimog mga krimen. Ang uban nakahimog mga pagpakasala adto sa tubangan sa Ginoo. Muna nga ingon ang pulong sa Ginoo nga matud pa sa Dios nga taguon ko ang akong mga mata, matud pa nga sa dihang bayawon ninyo yung mga kamot, taguon ko ang akong mga mata gikan kaninyo. Ilabihan mga kamatud pa nga usa ka matud pa nga makasusugo nga sa diyang mo ampo kita, sa diyang mo anyo kita ngadto sa Dios, kundi nato biya na nga itong makasalanan, mahimong useless ang tanan tungod kay dili dunggon sa Dios ang mga pag-ampo sa mga tao nga wala mo biya sa pagkadautan. Pero ni mapanahon na dili pa. Ingon ang Ginoo matud pa sa kini sa sunod nga mga bersikulo sa 1:16 sa Isaias, matud pa sa Dios nga panghunaw kamo. O munay hanyo sa Ginoo nga kung ang tao nga wala mo biya sa makasalanan, kung ang tao nagapadayon siya makasalanan, pero niingon nagpabilin paghapon naghanyo ang Ginoo. Ingon ang Dios panghunaw kamo, panglinis kamo. Muna bitaw ning mga panahon nga tungod sa adunay balatian ni kuyanap sa entero nga kalibutan. Kanunay gyud nga nasa establishmento sa mga government sector. Nga kanunay adunay mga advertise nga kinahanglan nga manghugas. Matud pa sa atong government nga kinahanglan nga magsulot og face mask, facial, manghugas, manghunaw. Diha lang kanunay sa balay. Kung wala insaktong tuyo, diha sa balay. Okay, para dili makahimog mga dili maka-spread sa balatian. Pero sa balang kasulatan daan na. Daan nga kinahanglan panghunaw kamo. Panghunaw sa makasalanan. Kung sa literal o manghugas kay kung adunay hugaw si mo kamot kaysa unang kapanahunan ang mga alagad sa Dios gisaway sa mga tao. Kaysa dihang pagkakita nila ni diretso ra kaon ang mga alagad sa Ginoo kahilabihan siguro kagutom sa nabakadana sa unang kapanahunan binaklaya taman sa ginawa. Okay, wa may sakyanan dili man pare sa ato karon nga hilabihan kanindot na kayong sakyanan ang uban aircon pa. Ang uban dili pa mo sakay kun dili magtaxi gyud kay gusto lagi hayahay nga kahimtang. Nasa unang kapanahunan sa diyang nangaon ang mga alagad sa Ginoo. Tungod silang kakapoy, tungod silang kagutom, diretso na din kaukaw. Kay diretso kaon ang mga tao nakakita sa ila nga tong mga tao mga VIP. Wala sila nalipay. Kay nganong ang mga alagad sa Dios nga diretso nang kaon nga walay pupanghunaw. O dito nadunggan sa Ginoo nga matud pa sa Dios nga dili ang mabutang nga mosulod sa atong mga bil mo'y makahugaw kung dili katong mga butang nga mugawas sa atong mga baba kung may mga kapahugaw. Muna nga usahay ang tao diha lamang sila mulantaw kanang literal, kanang diha kanang makita sila mga mata. Okay, mo'y una-una nga pinagi na maluwas, pinagi na mas likay sila sa mga tanang matang sa mga balatian. Pero ang pinakasipti di ay diha sa pag-ampo ngadto sa Dios, diha sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ang pinakasipti nga angay pagabuhaton sa usa ka tawo mo kanay pinakasipti. Kay kung malaglag man kini atong lawas tungod usahay nga di man nato makabot ang mga uban nga vitamina, uban nga mga security o mga uban pang mga treatment diya sa panglawas tungod kay ang uban naara sa ordinaryo nga kinabuhi. Tanan nga mga gikinahanglan dili makuha, pero ingon ang balang kasulatan kay alang kanako ang pagkabuhi mo si Kristo kamatayon kadaugan. Muna nga
kung mabuhi man kita ning kalibutan na sa taas nga panahon, pasalamatan natong Dios. Pero kung mabuo ra man natong kinabuhi ning kinabuhi, pasalamatan gyapon natong Ginoo kay ngano man kadaugan man sa usa ka tawo nga naa sa kamot sa Dios ang kamatayon niya. Kadaugan. Inanak kanindot mo bitaw sa unang kapanahonan ang mga alagad sa Ginoo, taliwala nga ang ilang pagkinabuhi, ang ilang pag-alagad nagkahulugan kini kamatayon kay kung masapon sila o pangbilangguon sila, ang uban gipanglansang nga tinuali, ang uban gipangpunggutan sa liog, pero wala nila gikahadlukan ang mga kamatayon tungod kay nasayod man sila nga ang Dios uban kanila, munang ang ilang kamatayon nagpabilin nga malipayon sila. Ang uban gipangbato tungod sa pagsugilon sa pulong sa Dios, pero wala ni bati og kasakit, wala ni bati og sakit ang ilang lawas, sadyang gibato naabli na hinuon ang pultahan sa langit. Hilabihan kanindot mga kaigsunan. Wala nila nabati ang problema, kundili ang ilang nabati kanunay ang presensya sa Dios. Kaya sadyang dagmalan sila, sadyang patyon sila. Ang pultahan sa langit na abli na hinuon na ilang nakita ang pultahan sa langit nga binuksan ngadto kanila. Hilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Muna nga matod pa sa pulong pagtuon sa pagbuhat sa maayo, pangitang hustisya o inana mga kaigsunan nga kinanan aduna kitay pagtuon sa pagbuhat og maayo. Kaya usahay ang atong tun-an kung unsaon kita mulikay sa nyanang balatian, pero kinanan di ay ang pulong sa Dios nagaingon pagtuon sa pagbuhat sa maayo. Kaysa dihang mutuon kita sa pagbuhat og maayo, atong paningkamutan nga moalagad kita ngadto sa Ginoo, adunay pamsaad sa Dios nga hatagan kita sa Dios sa kalipay kinabuhi nga walay katapusan. Hilabihan kanindot mga kaigsunan. Inana kanindot mga kaigsunan. Muna ni panahon na dili gid nato nga mahimong makaingon ta nga nganong nakaalagad ko sa Dios kay tungod kay adunay nindot nga kalauman nga moabot sa atong kinabuhi. Og ningon pagid ang pulong sa Dios, umari kamo karon og usayan ta pag-usay. Nag-ingon ang Dios, bisan pang inyong mga sala mapula sila pagapution ingon sa niebe, bisan pa sila lubos mapula sila mahimong sama sa maputing balibo sa karnero. Hilabihan kanindot. Muna nga ang Dios taliwala sa tao kitang makasala, pero wala nawadi ang pagpaglawom ang Ginoo. Muna ingon ang Dios nga umari kamong tanan kay husayon ta, husayan ta. Nga kung ikaw na aduna may mga problema, aduna may mga kasalanan, pero sadyang magpainobsanon kita, sadyang muduol kita ngadto sa Dios, sadyang ipaubos nato tong kugalingon, sadyang dawaton nato ang kapasaylon sa atong masala, ug biyaan nato ang makasalanan nga atong ginahimo, ug muduol kita sa Dios. Ingon ang Ginoo, nga kamong tanan umari kamo karon, husayon ta paghusay. Nag-ingon ang Ginoo, bisan pang inyong mga sala mapula, bisan pag unsa ka maito mapulang atong makasalanan, sadyang muduol kita sa Dios. Ingon ang pulong sa Dios nga kini papution sa Dios. Ingon sa nibe, ilabihan pagkanindot, bisan pa sila lubos mapula. Ingon ang pulong sa Dios, mahimong sama sa maputing balibo sa karnero. Tungod kay ang mga tao gimahal o gigugma sa Ginoo. Muna nga kung lingwa panahon na o aduna mo kitay kasalanan, dool kita ngadto sa Dios. Hinulsulan nato atong makasalanan kay dili pa katapusan, dili pa konklusyon sa kinabuhi nga mopadayon kita sa buhat nga dili mayo, kun dili sinugdanan pa nato nga biyaan nato atong makasalanan kay usa ikaw nga gimahal sa atong Ginoo. Usa ikaw nga gihigugma sa atong Ginoo. Kitang tanan gimahal o gigugma sa Dios. Muning nga panahon na ang pulong sa Dios, walay gipili sa Dios. Unsa man imong estado sa kinabuhi, nahimo ka mang VIP, nahimo ka mang honorable, kung samtang nagdunggan imong pulong sa Dios, tungod kay gimahal ka sa Dios, gusto sa Dios nga dili ka makaambak ngadto sa ngadto sa kalaglagan nga mao ang linaw nga kalayo. Inana kanindot, inana ka pagkamay makaigsunan ang gugma sa Dios sa matag sa kanato. Muna yung panahon na kanunay nato pamalandungon, kanunay na pasindunggan, kanunay na to imayaon ang Dios, kanunay na to alagaron ng Ginoo. Yaning mapanahon na mupadayon kita sa pagalagad o katong mga tao nga wala pa nimo nakdawat ang kapasayloan sa masala, sinugdanan pa dawata ang pulong sa Dios. Dawata ang kapasayloan sa masala o gimo nga mahimong personal nga manululuwas ang atong buhi nga Dios, kay ang Dios andam sa pagdawat sa matago sa kanato. Andam nga dawaton kitang tanan sa Ginoo. Tungod kay ikaw o kitang tanan
precious kita sa tubangan sa Dios. Dili gusto sa Dios nga ang kaaway magmadaogon sa atong kinabuhi. Gusto sa Dios nga ang pulong nga kanunay kini matisok sa atong kasing-kasing ug ang pulong sa Dios kanunay nato kini ikinabuhi samtang aduna pagkita kinabuhi nga gusto sa Dios nga kitang tanan nga nining kinabuhi nga kanunay nato madayeg ang atong Ginoo. Mabitaw na nga aduna kitay mga live testimony tungod kay gusto sa Dios nga unsay kanang gihimo sa Dios imong kinabuhi, gusto sa Ginoo nga daygon kanunay nato ang tawong Dios. Gusto sa Ginoo nga kanunay nato himayahon ang iyang gamhanan nga ngalan. Nga dili nato nga ngatong kinabuhi nakapokus kita sa mabutang ning kalibutan na. Dili gusto sa Dios nga ngatong mga pangununa nakapokus sa mga negatibo ning kalibutan na. Gusto sa Dios nga ngatong mga pangununa atong kasing-kasing pokus ngadto sa kaymayan sa Dios. Kay mo kanay gusto sa Dios nga ni mapanahona dili nato mapansin ang mga buhat nining kalibutan nga makapalisang makapadlok sa kinabuhi sa katao. Ang gusto sa Dios nga kitang tanan nga puno sa iyang presensya para kanunay nato mabati ang iyang pagkamaayo. Kasi diyang puno kita sa presensya sa Dios, mahimong inestisya kini sa atong pagkinabuhi. Mahimong inestisya kini sa makasakit ning kalibutana, sa imong problema. Di ni mo bation ang makalisod kalisdanan sa imong kinabuhi, ay imong bation ang pagkamay sa atong Ginoo. Og dalay-gon atong Ginoo, salamat sa mga pulong nga ning mapanahon nga kining mapulong makapahatag kining kalipay kalig-on sa atong pagkinabuhi ning kinabuhi nga samtang magkinabuhi kita nga anak kita kanunay uyon sa kabubuton sa Dios kay mo kini gusto sa Ginoo tungod kay gusto sa Dios nga dili kita masukamod ngadto sa buhat sa kaaway. Gusto sa Ginoo nga kanunay nato alagaron ang Ginoo. Gusto sa Dios nga diha lamang ang atong pagsalig ngadto sa Dios. Kay ang gusto sa Ginoo nga kitang tanan nga nagayod sa buhat nga moy uyon sa iyang kabubuton. Kay ang kaaway kanunay ning mapanahon na double time kung unsa man ka double time ang mga alagad sa Dios. Ang kaaway sab naga double time nga laglagon ang tao. Mobitaw na nga kung sa balita man sa kalibutan adunay mga fake news o mosab ang daotan mohimog mga fake news para ang tao iyang linglahon. Inana ka mga matud pa nga usa ka bantayanan sa kinabuhi. Og dalaygon atong Ginoo, salamat og sa atong mga kaigsunan na nagasunod sa Obis page. Salamat, happy viewing ito kang Sister Alfreda Basahan. Sasab sa mga supporter, lig-on nga supporter sa atong magtutudlo. May buntag sa atong magtutudlo, Pastor Celestino Basahan. Kani mapanahon na aduna gihapon sa bulaton, na lang gihapon sa pagpakailap sa pulong sa atong Ginoo. Matod pa ni Sister Alfreda watching, happy viewing everyone, God bless us all, God is good all the time. Okay, salamat kanimo Sister Alfreda Basahan ang Ginoo magapananin o kang Sister Jennifer Taps matod pa niya. Praise God, hallelujah, may kayang Ginoo nanganak nga normal, glory to God. Hilabihan mo na nga iyang ikabalak-an kay magdunggan niya sa iyang mga uban makaigsunan nga wala diya sa Dios nga labihan ka negatibo pero sa diya sa makristohanon ang iyang madunggan mga positibong mga pulong. Labihan pagkamaayo pagkanindot mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo. O kang Sister Julita Baez matod pa niya. Praise the Lord, hallelujah. Oh, hallelujah. Salamat ka ni Mr. Julita Baez sa padalangin ka sa Dios. Sister Jennifer Taps matpaya. Amin, hallelujah kang Sister matupadani lang ta. Sis dili ko mo kasulod sa morning edition para na ako'y kauban importante na kadungog sa mensahe. Salamat sa kuan mo nang aduna tay mga option. Kung dili kayo mo maka-access sa morning prayer, dinhi mo sa OBS. So, salamat sa Ginoo nga aduna tay mga option. Okay, salamat og kang Bibi mapi amin, hallelujah Jesus. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat Sister Jennifer Taps. Okay, dalaygon atong Ginoo. Dito sa atong morning prayer edition, murag nindot na masad karon ang signal. Dalaygon salamat kang Sister Abigail o kang Sister Abigail amin o Sister Marilyn matod pa niya tanas hallelujah. Pastor Alberto, okay, salamat Sister Jennifer Abigail, amen, praise God. Sister Jenny matod pa maog gyud Bradley's like me lahi among church diri makaluya og samot. Inana importante nga kanunay ta mo alagad ni mapanahon na ang katuyoan sa Dios kining live streaming tungod kay kabuuton sa Dios ang atong makaigsunan nga nasa laing kanasuran nga wala na yung tao nakasimba sukad nga pag-abot nila dihang dapita. Inana kanindot makaigsunan mo nang gikan sa buntag hantod sa gabi aduna gipagtulunan
Ngani kining ang mga pulong bersikulo nga inyong madunggan hilabihan kapila na siguro ni gibalik-balik kung sa galingan ba ayog pino giayog gigaling para mahimo kining mo digest sa atong kasing-kasing ug mahimo kining mahimong vitamina sa atong pagkinabuhi sa pagalagad sa Ginoo. Inana kanindot mo na nga ang mga pamagi sa Dios hilabihan kalawom di nato matugkad muna ning mapanahon na kamong tanan nakabot pinagi ni natong buhaton uban sa tabang sa Ginoo tungod kay ang Dios gimahalo gigugma kitang tanan sa atong Ginoo. Og also kang Sister Daibib sa ora pa busa ko matupad thank you Lord Jesus o kang Sister okay kang matupad dalaygon ka sa walay katapusan o kang Sister Mary Tara Palasimak matupad amin thank you Lord hallelujah. Okay salamat sa tanan yung mga komento adunay mga komento ninyo nga wa na gid nato nabasa tungod kay nahayd o tungod kay labihan kadaghan na kay sa mga inyong mga komento panalanginan kamong tanan sa atong Ginoo. Okay, dalaygon na ito matupa sa uban nga naglag na gyud. Sige, salamat sa atong Ginoo nga ning mapanahon na nga nagpabilin kamo nga malipayon nga nagalagad sa atong Ginoo. Muna nga ang utlanan sa atong pagkinabuhi, ang utlanan nato sa pagalagad kana ra gyud ang atong kinabuhi. Para sa kaminyoon nga till death do us part. Ang kamatayon ra makabulag. Muna samtang aduna pa tay gininhawa, alagaron ta gyud ang Ginoo. Samtang aduna pa tay gininhawa, ato ging paningkamutan nga moalagad kita ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Okay, dalagon atong Ginoo og salamat sa mga pulong nga kini mapulong makapatag kining dugang kalig-on kadasig sa matag usa kanato nga kini mapulong makapalipay kini mapulong mo kini gabayan sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi sa matag karon ug unya. Kay kini atong kinabuhi ilabihan kadaghan sa mga kagustuhan ning kinabuhi hantod malimot na kita nga diin aduna may day Dios nga gamhanan nga andam mo tabang usahay dito na kita sa mga opsyon sa atong kaugalingong opsyon nga din ang sangkuan mode ang kapilihan pero ngadto sa Dios ang tanan gayod adunay nindot nga kapadulngan. Magampo kita lang sa pagtapos niya itong mga minubo nga bulaton. Kani mo labing gamhanan sa limbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios imong gugma grasya. Diligi kami matagbaw sa pagpataling sa mga pulong. Gani among makaigsunan sa nakadayang makanasuran o among makaigsunan ni among nasudong Pilipinon. Kataliwala nga anak sa kabuntagon ning atong programa. Apan malipayan sila na nagsakripisyo, nagamata sa kabuntagon uban sa imong presensya. Panalanginan mo silang tanan. Taliwala silang kabisi Ginoong Dios. Ikaw mga panalangin hatagan mo kanunay sa kusog kabaskog. Kalipay sa kasing-kasing samtang sila magapadayon sa pagalagad. Magmalipayon ang matag-usa. Ang matag-usa Ginoong Dios nga dili kayod magmadno ko nga mopadayon diha kanimo. Kay diha kanimo ana ang lamang ang tinod nga kabulahanan katagbawan sa katao. Kay diha kanimo ana ang tinod nga direksyon sa kinabuhi sa tao. Kay diha kanimo ana lamang ang tinuod nga kalampusan sa usa ka tawo. Busa Ginoong Dios wala kami mahimo. Wala kami laing kapadulngan sa mong kinabuhi. Kung mobiya man kami diha kanimo, sigurado nga kalaglagan among kapadulngan. Kay duha ra gid ka klase ang dalan sa usa ka tawo. Matarong ug daotan. Kung mobiya man ang tawo diha sa pagkamatarong, walay lain niyang opsyon ngadto gid sa dalan sa pagkadautan. Apan kung mobiya ang mga katawhan gikan sa pagkadautan, ngadto gid sa dalan sa pagkamatarong. Salamat to Ginoong Dios nga kanunay ikaw nagapahinumdum ning mga panahon nga matud pa si mapulong nga umari ka mong tanan husayon ta. Nga bisan pa kung mapula unsa ka maitom unsa ka dautan ang tao apan nagpabilin nga ikaw nagaauhag sa tanan nga diin maghusay sa usag-usa para ang tao mahimong makasubay diha sa dalan sa pagkamatarong. Og tanang mga buhat nga dili may simong kabubuton kay ikaw nagaingon si mga pulong nga itago nimo imong mga mata samtang ang mga tao nga diin magabayaw ngadto sa mga kamot nga na pagsampit kanimo kung ang tao dili mo biya gikan sa datanang matang sa pagkadautan. Kung magpabilin ang tao nga naglunang sa kasalanan ning kalibutan. Apan Ginoong Dios samtang adunay kinabuhi ang mga katawhan, nagpabilin nga adunay kabag-uhan, nagpabilin nga adunay kalauman ug hangtod ning mapanahon na wala mo pagayod si rad-i ang pultahan sa kaluwasan. Ug ang pulong ni mapanahon na imo pagayon nga gipasabwag
Imo pang gipadungog sa matag usa tungod kay ang tanang makatawhan gimahal og higugmo man. Taliwala sa pagkamasalay pun taliwala sa pagkamakasala, apan ni mapanahon na nagpabilin nga adunay kalauman kung ang tao mobiya, kung ang tao magpaubos, kung ang tao moduol nga na sa imong katubangan o ikaw andam gayud sa pagdawat sa matag usa tungod kay gimahal og higugma man gayud nimo ang tanan ng makatawhan. Salamat nining paglaom Ginoong Dios nga samtang dili pa nimo sirad-an ang imong kaluwasan, dili pa nimo sirad-an ang imong kaluoy sa matag usa, nga kaming tanan Ginoong Dios uban sa tanan nga mong manginahal sa kinabuhi ug sa tanan nga makatawhan ng palibot panalanginan mo Ginoong Dios, nga ang mga adlaw mga takna dili kini masayang, nga kining mga adlaw matakna magamit kini alang sa imong kahimayaan. Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw nga makabarog kami nga malikon, makalahotay kami hangtod sa imong pagbalik, kaplagan mo kami nga nagahimo sa pagkamatawang pagkadisno, makaplagan mo kami nga kanunay gayud nga nagahimo alang sa imong kahimayaan. Ug ang among kasing-kasing usahay maharos kini, usahay kini mawad-an sa pagpugong, apan Ginoong Dios kanunay Ginoong Dios hatagan mo kami sa espiritu sa mapugnanon, espiritu sa gugma, espiritu sa pagkamapainobsanon. Ikaw magapanalangin magatabang og tanan makatawhan makanakan nga ni mapanahon na nagapatalingog sila sa mga pulong, panalanginan mo ang matag usa nga dili nila usikan ang panahon kay sama sa uban nga mga panultihon nga kahigayunan ang swerte sa katao kausara mo banos mabitaw na nga ang pagpanalangin sa kalagad nga sadyang gusto pagid ang iyang magulang nga panalanginan pa pinag mga pag-ampo ningon niyang anamahan nga wala nagihatag ko na ang panalangin ngadto sa imong igsoon. Busa Ginoong Dios ni mapanahon na ikaw magapanalangin sa matag usa, ikaw magatabang sa matag usa nga ni mapanahon na panalanginan mo ang tanan, buligan mo ang tanan, tabangan mo ang tanan nang matagos sa Ginoong Dios kato wala pa makasugod sa pagalagat ni mapanahon na makasugod na gayud sa pagalagat kay na kanami sa talitapos nga kapanahonan. Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw ang kalinaw kausay mo'y maghari magapataliw sa usa-usa ni mapanahon na Ginoong Dios ang kang pasidunggan. Pasalamatan ikaw pinagi sa magamanan ngalan sa ngalan ni Jesus, amen ug amen. Okay, dalay ko na itong Ginoo. Salamat ni Maurasa sa iyong kabantagon nga din kanunay may sa atong Dios ni Maurasa. O sa tanan nga nagasunod din atong bulaton, salamat. O sa tanan nga adunay madasigon nga kinabuhi, ang Ginoo magapanalangin o nasayad ang Ginoo, nasayad ang Dios nga kamong tanan anak kanunay sa matinghaon nga espiritu. Panalangin kamong tanan sa